Nagpasalamat si Tiudi Katapang lumulipyo sa Barangay Malaubang may tungod sa road concreting nga proyekto nga nakahatag og kaayuhan sa ilang lugar. Ang maong proyekto ang gigastuhan kini sa sobra 2.8 million ang maong dalan nga mao'y nakapasayon sa mga lumulupyo sa lugar o sa mga lumalabay niini sa Purok 5 sa maong barangay. Ang mga lumulupyo sa maong lugar ang nagatubang og kalisdanan tungod sa pag-agi sa maong dalan sa wala pa kini makongkrito apan human natapos sa pagsiminto niini masayo na sa mga lumulupyo ang pag-agi niini. Para kang Katapang, ang maong proyekto ang nakahatag og dakong kasayon sa mga lumulupyo ug mao'y pinakamaayong pamaskong handog nga nadawat sa katawhan sa Barangay Malaubang sa miaging Pasko. Ang maong proyekto na himong posible pinaagi sa panaghiusa sa katawhan sa Barangay Malaubang sa pagpanguna ni Barangay Kapitan Christopher Maghanoy o sa Osamis Asinso Administration pinaagi ni Mayor Indy Wominal Jr. uban ni Governor Henry Wominal o Congressman Ando Wominal o ang Team Asinso ang padayon nga naghatag og dugang kaayuhan aron mapalambo ang panginabuhi sa katawhan. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.